Anya laki din! Ay na, dandani saan ka nailasin, bitang? Anya? Ay, si kakit di mo't beshi. Manutawan mo't asaan ta nagkitkita, gapu iti kabayag mo iya syudad. Sa bagay mo't kiti At adamot nga minapimintas ka. Promise. No kasano ti kinapintas mo idi, at adaman itan. Tsak to pa'y mas asikaso ti bagi kon manipon naganakak. Ti anak ko ti kanayon kong as asikaswan. Ay, basta, napintas ka lata. Nga speaking, kumusta kayo mo ni anak mo? Okay laeng, friend. Kinapudno na, saan kami nga agsubli dyan syudad. Dituyak laeng namang sapol iti panggedak. Ay, katuan nasaysaya at pa'y, taadadag iti naganak mo akatulungam ang mga iwan iti anak mo. Kat ti ama ti anak mo nga sa dino alubong ti ayan Ay, tsak amo no sa dino ti ayan na. Kan manipod pimanaw, awan damag ko kan kuanan. Una yan? Ala, sa napali. Amok akabailam apadakkilan ti anak mo asikalaang. You're so brave, bitang. Abay, pudno ka di tinadamag ko kasinsin? Nga anya kasinsin? Nakaawid ka nun dito lugar tayo da bitang ganti anak na. Katuan mat, di na minsan pa alawas Kasta ka di. Napalabas ko di na minsan. Pansinag ko ma, nauna anak mo't ngamin tibain. Apo, at dapay labain mo mat, kunwari ka pa. Si kagad di mo't. Ang mabitlaan kasinsin. Pudno ka di tinangag ko anagsina ka no da bitang ganti ama ti anak na. Wen, pudno kasinsin. Sumakabilang bahay ka no ti awanan baing ama ti anak na. Kasta ka di. Mabalin ang arod nga armag ni bitang kasinsin. Total, santa mo't nagkasari ti salbag nga ama ti anak na. Anya? Uwan kasinsin, tulungan lakman kid ta armag ni bitang. Agayatak at talaga kan kuhala kay. At dayta ka man ako nakon. Nga mabitlaan, damagam tuman ni bitang. No normal nga impas ngayon na ti anak na wano si Saryan. Ha? Anong connect? Siyempre, oray single mom, basta si Saryan, mayata ninsan. What? Among bare, agayatak yun ni bitang. Ngam kasla mabay na kagdaton kan kuana. Anya, kasano nga gayat ka manan kinibitang nga ibagbagam? Kaano lang din ako ng kanyang armom ni Mirna nga anak ni Bakit Saling, baray. Saanin bare? Tapay nga nagpintas ni Mirna paray, uray single mom, kit saan amadlaw nga dan anak na. Oy, napindas ni Mirna. Awan makunak no may papaniti lang ha. Iso na lang ta normal mo't gaya anak-anak. Ha? Anya ti kayat mo asawain, paray. Kastoy na bare. Nibitang ngamin. Single mom agbayso. Ngam si Saryan ti anak na siya. Nay. Anya ka din dahi tangay bagbagam, paray. Maawatan mo tinatikad ko asawan bare. No normal ngamin anak-anak. Ay, awan na. May mayat ti si Saryan bare. Basta. Hey, alaman nga raw, nung mapagwin mo ni Bitang, sapay ko mga raw, paray. Ma'am, Bitang, di awan pa anak mo. Paghayatak kang kan. Anya? Aging gaitang at anak mo. Ay ayatang kalata. Awan nagbaliw na tumad. Hay, naku Lando. Bartak mo laang dayta. Wano saan? Bisin mo laang. Anya, Ingkakit mangan. Bisin mo laang dayta kunakmanan. si kakid di mo Bitang. Budno ti bagbaka ko ng tumad. Pangasim ha. Aklunam kumamot di pa nagayat ko. Ay, ibagbaga akon Lando. Awan panawon ko kadagita bambanag. Kan may sa anak kon amamati iti ayat-ayat. Ha? Nagadoma dita ti babalasa nga mabalin mo nga arman. Apay asyak pailaan nga adda anak na ti pagsaysayangam iti oras. O naigan Bitang. Orayad anak mo si Sarian man. Ha, virgin lata. Adda ka di ibagbagam Lando.
Ay, kuha. Awan. Mala. Inakon no di na kaya't akasarsarita bitang. Agsubli akto no mausawa na. Nabarte ka man wano saan. Basta, saan nga agbaliw ti panagayat ko ken ka, bitang. Ne, ikaw naklaki din no sino tinakadumag ka na bartag si kamot gayam lando. Dayjay tuman nga na bitang. Taapay ni Bitang. Hindi na nga ron kayat. Arar ba? Nga bawal makita nga senyales sa kayat na kamat. Unay kan lando kaano laang idinagsabat ta takunam kanya nga nagapukak ijay ayan ni Mirna. Kunam anapan mo inaram sa ita ni Bitang manen. Ni bitang gayam ti kayat ko, nana. Sana ni Mirna. Anya? Kaya't kukuman ni Mirna. Saan mo ni gayam asisaryan ti anak na? Anyat kayat mo nga sauan? Naipagpinibitang. Ta sisaryan ti anak na. Kahit nasa wen, nana, a virgin pa lang. Sa lakas kinimir na this virgin. Nay, una yan. Anya ka di day nga ibagbagam, lando nalabas kamot. Ba't naman? Isolipato ko ni Mirna. Ta saan mo ta, virgin? Nibitang latan, ta sisaryan ti anak na, nana. Nalagit din. Sika manan, Lando? Uwan bitang, siyak manan. Anya? Apay aya nga agkarasoble ka dito'y balay me. Agaya tangarun kang ka. Sabi lang kumantaklunan nak. Promise. Napudno ti ayat ang marikrik nak para kang ka, bitang. Anya? Sigalaeng ti babay alinahon na ti pusok. Agraman na ito'y dalam ko, bitang. Ay, So nga aklunan nak kuma. Pangaasim. kas iti kanahan ko nga ibagbagakan ka, bartek mo laang dayta. Wano saan, bisin mo laang. Ingkakatbanganin na. Saan man? Saan ko abardag na ito? Nagsugak pa eh. Mangan ka nga'y bagbagamot. Pangasi man, Lando. Saan ka kuman nga agsubsubli dito'y balay? Ibagbagak mo't kan kang awan panawon ko iti kakastabang banag. Ha? Nang runa ita nagmaditirikrignak. Sumruman ang TOTI ko. Nagsakit ti bagbagik, iso pa nga asim man. Saan ka amang istorbo dito'y balay? Buday, jay, tumulang alam daw, ti pakiasawam. Ay, uray sa ano, nanakaw. Saan mo ta talaga, tatang? Awan plano ka mga klon kan kuana, ultimo. Nasayaat no kasta. Day, jay, din nga tayo, ti pakiasawam. Uray awan. Sakit ti ulo lagi ti lalaki. Nang runay ti mamarta kakaskan kuana. Ay, wan. Iso nga uray, niya pa ti bagbaga na king ka. Pangasay, tasaan ka kumabasta mamatay. Amok, tiyo gali na jalan daw. Sana talaga, tatang? Awanan talak ko iti lalaki. Ibagaman king kuana, saanan kung umay dito balay. Marurunak ta kitaan na. Kanaan ko ba't kay baga, ngam nakulit latamot ti loko alando. Saan nga glablabos dayay, makaraman ko naksumay. Kahit masawen, mapan kayo hospital, Beshi? Uwan man, Beshi. Manumotin nga daw sa anak unay ang makaisbo. Hay naku, Beshi. Saan mo na papayagan dayta? Ingkag pa-check-upan. Mapana ka talaga, Beshi. Simro nga min man ang TOTI ko, iso akastoy. Kurang kay ti danom, iso akasta. Saan mo nga min aliwayan ti uminom iti danom? Nang runa ita na puto ti panawen. Ay, huwag nga rod. Sapay la ko ma, ta sa anak ang makonfine. No iso ti pagimbagam, apay kiti na saan? Ano sam, Beshi? Wanan anya ngay nga rod. Ala, ingka nga ron agsukatan.
takaduan ka man langan ama pan ijo hospital? Ha? Sigurado ka? Wen beshi, anya lakit din. At tayta ka man ako nakon. Kaslawan talag mo kanya. Intakit din. Oh, sigaw mo gayam. Baklaan ang ngir-ngir. Anya? Hay! Saan nakauawagan anang ngir-ngir? Tama ano anya, piti maaramin ko ken ka. Ala, bakla na pintas kunak manlatan. Da! Akala mo naman kung gwapo. Maangaw ka man. Ay, mabit lang. Abay, papanam katrabin. Siguro, damanin kasi narak mo alalaki niya. Ay, wen! Kasi narak ko ti ama ni Bitang. Ah, tapay. Agayan ayat kayo iti ama ni Bitang. Kaya't mo asawan, no aklunan nak ni Bitang, siganto ti katugangak. Ay, nagalasan. Amon si Kalando, nagalasa talaga ti taray ti panunot mo. Isa ama pa nang ijabalay da Bitang, tain nak ipakaam mo iti amana anak konfine ni Bitang i ospital. Ah, anya? Apay, ano ni Bitang aya? Simrumanin ati UTI na. Kinagduak itay amapanla ko magpa-check up. Ngam inadmit damutan. Kasta ka di. Kat, kumusta nga ni Bitang? Sabay ko nakamapan ko sa rungkaran intun bigat kat. At di ospital nakakatiter. Saan kit nga ruta makaisbo? Anya, nakakatiter. Ay, awan ang rod. Si Sarian ngagpaisot anak na. Ngam, agkat-katiter gayam no sumruti yote ay na. This virgin lat tangarod Aniya? Apay ngay paray, kastamot din tilangam. Kasla ka lang na upay. Saan lang nga kasla pare? Talaga na upayak. Nay, papay ngay paray. Namukla ko ma. Intultuloy ko lang ang tinagarang kinimir na. Salbagkid di. Anya? Ay, saan ka mawatan pare? Puno si Sarian da anak ni Bitang. Ngam tunggal sumruti yote ay na. Kat ikatiter da. Kit anya ko matimadi iti day tangay. Kat this virgin lataa. Anya? Ay, unay kan pare. Tilay bagbagam oh. Puno. Kunak idi anak piyapay ni Bitang. Ta saan asisarian ti anak na. Kumpara kin ni Mirna anormal ang naganak. Iso adis virgin at talaga. Ngam nakarkarumot gayam ni Bitang. Ay, unay kan. Nukas tamad lang. Mangsapol ka iti balasang armam, pare. Saan kita da kita single mam ti pagparpariko ta makasta? Naupayak ka talaga kinibitang pare. Manipo dita. Sarte nga akon. This virgin mat gayam. Kanyalakit din. Anyat ko nam, sardangamon ni Bitang, taapay ngay lando. Kanayon mat gayam nga agkatiter. Tunggal sumruti uti ay na. Kit anya ko mati problema iti dayta. This virgin. Paunay kan lando. Ay, di kagkamkamali ang mangibaga iti dayta. Ay, pagsawsawan na kadadjay ko naktumot. Nana. Inton kwan, ibaga na ken ka naglaing kang agsaoy iti kasta, ket awag matlangam, in short, nagalas dayta rupam. Ni nana mat. Nagalas mo tunday tangay bagbagayo. Ket pudnumet, saan aya? Iso pa nga asim, saan mo nga ibagbaga dayta ti uray asinno, nakababain. Among beshi, kahit ko man ang pagsasawan da di alando. Ha? Taapay. Ada ka di basol na ken ka? Kunang matlano gwapo, kunang matlano adalangan at loko. Awanan ba hindi salbag alalaki? Mabitlang Bitang. Apay ayan nilando. Indanon da kanyak, anapan na kanon imbagbaga iti tattao, asaan na kanon akayat. Saan na kanon nga ituloy, ti panagaram na kanyak, gaputa sa anak kanon a virgin, aguoyong? Anya lakit din nga minday di alando aya. No agsasaw, kunamlan o gwapo. Kunamlano adalangana, saan to pa'y anak kogit, yawanan bain. Aniya? Nilando?
Saan anak kugit? Wan, Beshi, amok tanitatang ko mismo tinangibaga, idi ati maray ni Lando, idi pa nagkukugit, idi ti ubeng. Gaputa mabutang. Napan ka no naglambang iti kataltalunan, gapulang iti butang na. Anya? Ay, una yan. Sakit nagsasaw ko namlano. Ay! Ay na, makitak na dadya Lando, pagsasawak ko naktumat. Amom si Kalando, feeling mo launay kat nakagugwapo ka, salbag ka. Ha? Nagsakit mo to ni Tibagis dito yung bagang bitang. Unay kan. Abay, amo ayo tinagalas tila nga na akaskan ka ti masakitan. Abay nga ibagbagam iti tattawa saan na kun akayat kaputa dis virgin akun kunam. Ha? Kanayo nak amakatiter. Tunggal sumro ti UTI ko. Ngam kastakit din ti mapan may bagbaga. Apay ti panagkunam kat kayat kamat. Agraraman katap na amam. Anya? Agasaman, napili ka iti babae ngar armam. Piliyam ti virgin kan dis virgin. Kat si kanto pa amis mo saan anak kugit. Aguuyong. Oy, bitang. Saan ko mamata kasta ti palagsasaw ma? Unay kan? Saan ang maulit? Promise. Basta saan mula ko mga ibagbaga na itano ado ti tao. Nakababain lakit di. Oh, mabain ka mat gayam. Ngam no si katiag sao, feeling mo, nataer ka. Oray siguro asino a babae, saan apo matol iti support kan awan lang nga naakaskan ka. Ay, salbag. At dayta, no apay nga minakasta ti bagbagang pare. Ogis ti sabahan na tayo dya, bitang. Kung namlan ay suti ka pintasan. Saan man? Pangit lang arudan. This virgin pa eh. At anak na. Kung kanayon amakatiter. Salbag. Na, sumangao ka pa ilang ngamin pare. Inton ko nadama kang kit maidanon tumanan keng ko na. Ay, yan niya laki iday. Aon bibiyang ko. Nagsakit na talaga tinagam ko kan kuwanan pare. Magsakit nga sasaw ni bitang. Apay, imbaga na king ka, ngawan lang aro din langam, saan ka pa anak ko gay? May sakamot abrog. Ha? Nawan na sayat nga ibaga man niya. Panawan ako man dito eh. Pare, dahil nga minti bagbaga king ka. Alwadam na kiti ibata masao. Tano isublida king ka. Amangan, no saan mo amaklaw? Anya. Isu aliklikam nga agsaw iti this virgin ngayon kay bagbaga pare. Tamasair ka mga rod, no ibagadang awan langam. Saan ka pa anak ko gay? Ay, anya laki din pare. Agbaliw kan pare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.